Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Daghang mga tao didto nakadungog kaniya nga misulti niini og miingon sila, kining tawhana maugayod ang propeta nga atong gipaabot. Ang uban miingon, siya mao ang Mesiyas. Apan ang uban usab miingon, ang Mesiyas dili magikan sa Galilea. Ang kasulatan nag-ingon nga ang Mesiyas kaliwat ni David ug matao siya sa Bethlehem, ang lungsod ni David. Busa tungod kaniya nabahin ang mga tao. Ang uban gusto unta nga mudakop kaniya apan walay nakahimo pagbuhat niini. Ang mga sundalo namalik ngadto sa mga kadagkuan, sa mga pari ug sa mga Pariseo ug nangutana kanila, nganong wala man ninyo siya dad-anganhi? Ang mga sundalo mitubag, wala pa'y tao nga nakasulti sama kaniya. Ang mga Pariseo nangutana kanila, hasta ba usab kamo nalimbungan niya? May usaba sa atong mga kadagkuan o usa ka Pariseo nga mituo kaniya? Kining mga tawhana wala masayod sa balaod ni Moises, busa tinunglo sila sa Dios. Si Nicodemo, usa sa mga Pariseo nga nakikita kang Hesus kaniadto, miingon kanila, sumala sa atong balaod, dili kita makahukom nga sad-an ang usa ka tawo sa dili pa nato siya mahusay ug maila kun unsay iyang nabuhat. Sila mitubag, taga Galilea ba usab ikaw? Nan pagtuon sa kasulatan ug masayran mo nga wala pagayoy propeta nga nagikan sa Galilea. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining na naglalis nga mga grupo, pulos ni sila nagtuo sa Ginoo, sa Dios nga gituuhan sa mga Israelita. Pulos ni sila nag-ila ni Moises og sa mga propeta. Pero nagkalalis, naglibog sila kung kinsa gid ni si Jesus. Sama sad sa unang pagbasa, ang mga tao nga nagpaabot og propeta nga mugiya nila, gipadadaan ni Jeremias, ila na sang patyon si Jeremias sa ngalan sa Ginoo nga ilang gituuhan. So di kay ta mo kumpiyansa aning atong pagsigig simba. Kay posible di ay kining atong pagsigig simba gimanduan ni sa yawa. Posible pod nga gibanduan sa Ginoo. Gilingay mong tupad na kinsa may nagmando ni mo ron nga mosimba ka. Kinsa man? Ang Ginoo o ang yawa? Unsa may timailhan nga ang Ginoo mo'y nagmando nato kun mosimba ta? Unsa may timailhan? Maliwat tas Ginoo, gusto tang maliwat sa Ginoo. Mosimba ta kay gusto tang maliwat sa Ginoo. Pasabot, maminaw ta niya ug mangandoy tang mosunod unsa man ang iyang mensahe nato, matag simba nato. Pero kung gimanduan ta sa yawa, gusto natong matuman ang atong gustong mahitabo sa atong kinabuhi. Muna mosimba ka,
kay mangayo kas Ginoo, mudiktar kas Ginoo. Simba ko ron kay birthday nako. Ano, unyag dili nimo birthday, adi lang sa akong simba. Simba ko ron kay magpa-blessing ko. Uy, mo simba ko ron kay padung ra ba ko mularga. Ana, magpa-blessing ko. Unyag di na ka mularga, adi lang sa akong simba. Musimba ko ron kay sus, mo take ra bag board exam akong anak, akong iampo. Unyag wa na mo take og board exam, adi na kong simba. Kana bang ang atong pag-anhi ba sa simbahan ang pagtuman lang unsay atong gustong mahitabo. Mao gani na atong batasan, manduan dayon ta siyawa. Mao na nga dali tang malagot kung dili mahatag sa Ginoo ang atong mga gikinahanglan. Ngilingay mong tupad. Nawa ka nagmahay sa Ginoo anang imong mga kinabuhi karon. Sa imo rong kinabuhi bawa ka nagmahay sa Ginoo. Ay daghan kay nato, sige mahay, ngano man Lord, sige man ta kog simba, nganong pobre gyapon ko, naanoy way simba-simba, dato nun kayo. Nagtinarong man ta ko Lord, nganong ako may gidaog-daog, naanon dihay nagbinuang, maunahin nooy nakapabor. Ana. Tinarong man ta niya akong pagdagan sa eleksyon, pildi man noon ko, naahin nooy nagbinuang diha, sige pangurakot, mauna nooy nakalingkod. Ay na god. Di ba? Di mo ana. Maayo. Kay mga buotan demo. Si Jesus kagubtan sa mga leader, sa mga labinas mga Pariseo, kay kani mga Pariseo mao man ni ang leading class atong panahona nga mao gyud magdiktar sa mga tao unsay buhaton. Nya si Kristo murag nahimo nilang eyesore. Nya tungod kay pag tuon nila sa Biblia naabay depikto ang kinabuhi ni Jesus. Una, niangkon si Jesus nga siya mao ang pinadala sa Dios, ang Mesiyas. Sa ilang nakatunan, ang Mesiyas adto matao sa Bethlehem, kay kaliwat man siya ni David. Unya, ang ilang nahibawan si Jesus nagtubo dito sa Galilea, sa Nazaret. Di gyud mahitabo nga siya mo'y Mesiyas, kay wa man matuman ang gipanagna sa mga propeta nga kinahanglan ang Mesiyas ari gyud matao sa Bethlehem. Nya kay wa man gyud sila magsusi-susig maayo, ang ilang gitan-aw ang kanaramang yung nahibaw-an nila nga background ni Kristo, ila yung gisalikway si Kristo. Pero karon nakita nagsusi-susi o gisuwat na nato ang Bible, ang mga nagsuwat sa Bible, linamdagan sa Espiritu Santo, nahibaw-an nga diin gid ay matao si Jesus. May kamo akong pangutanon, sa inyong nahibaw-an, diin man matao si Jesus. Uy. Otro sa di ay. Waday mo basa-basa di Bible, labi na, waday mo maminaw anang musimba tas misa di Galio. Kanang inikatao mo na ni Jesus, daghan man kanang basahon diha. Diin matao si Jesus. Nanaron. Dito matao si Jesus sa Bethlehem. Dito siya natao. Kay gikan sa Galilea, niadto sila ngadto sa Judea tungod kay si Jose kaliwat man ni David, nagpalista siya, nagpasinsos kanabang nagpalista sila, bagigda niya si Maria nga mabdos na. Unya sa ila ditong pag-adto, dito naatlan si Maria nga nagbati padung na mga anak niya, kay wa man sila balay, nanuktok silang mga balay, wa may ni pasaka nilang balay, wa may ni dawat nila, dito sila nakasud sa balay sa mga hayop. So ang naka-witness gyud
nga nataw na ang Mesiyas ang mga hayop. Ngayon, saan man pagsangyaw sa mga hayop ngadto sa mga tao? Diwa kasangyaw. Kay doon na pantatoy tao sa Bethlehem nga nipasaka ni Jose o ni Maria, nya dito nakaanak si Maria sa balay, posible nga kadtong mga tawhana mautoy musangyaw nga nataw na ang Mesiyas dinhi sa among balay, nya ni akos Bethlehem. Di matuma na ang sugo sa Ginoo. Wa may midawat. Murag wa matuman, pero natuman di ay. Muna ang kabubuton sa Ginoo mga igsoon, matuman gid na. Kung di na to dawaton ang iyang kabubuton, matuman gihapon na. Pero kita mo'y alaot nga naman kay ang kabubuton sa Ginoo wa matuman din hinato didto natuman sa laing lugar. Kining atong nahitabo ros nasod na porti ng daghana na to problema, labi na gining kalisod, kagutom, sugod na sad ang drugas, kuyanap na sang mga adik, tulis, rape, pagpatay, hapit kada adlaw na nasa tay mabati, tulis, rape, patay, either sa drug addicts or sa mga diris mga gitawag nato mga subversive groups na mga terorista. Kining way hunong away sa atong mga politicians, kining way hunong nga issue aning corruption dinhi sa atong nasod nga usatas mga top countries in the world na top notcher sa corruption. Kining maong mga butang nahitabo tungod kay nisugod na tingali ta, di lang tingali. Wa na ta mudawat sa Ginoo sa ato yung kasing-kasing, labi na sa atong mga leaders. Kutob na lang ta sa debosyon. Wala na gitay imitation of Jesus. Ilingay mong tupad. Ing na nagsunod yung kas Ginoo. Ing na. Kanang debosyon, worship, preaning pagsimba, mauna ni ang sinugdanan sa imitation. Kanusaman ang imitation mahitabo? Kung ato nang puy-an ang pulong sa Ginoo, sama ng kamatuuran. Matod pa diri ni Nicodemos, ingon si Nicodemos usas mga Pariseo, sumala sa atong balaod, dili kita makahukom nga sad-an ang usa ka tawo sa dili pa nato siya mahusay ug maila kun unsay iyang nabuhat. Inana, karon sige tag panghusga ug arita mo tan-aw sa mga anti-Duterte. Si Duterte wa mohusay sa mga sad-an, iyang gipa-EJK. Mo nang gikiha siya for EJK, extrajudicial killing, sa mga anti-Duterte. Mostly ana nila related sa mga gipang-accuse nga related sa mga drug lords o drug trade. Ana, ari sa kang maminaw sa side sa mga pro-Duterte, nag-ingon sad, kining pagpapriso ni Duterte dito sa ICC, wa sad moagig paghusay, due process dinhi sa atong balaod sa Pilipinas. Gidritso lag arrest niya, gidangat to, gi-accuse pa nga kidnapping. Nakaron, kinsa may atong tuhuan ani nga si Duterte wa mo follow og balaod sa due process, o ang nagpaprisong Duterte karon wa mo follow sa due process? Kinsa may atong tuhuan? Oy. Sige, bahala mo diya. Karon aron makuan matinaw-tinaw, naghimo og hearing ang Senado. Nya nasay mo criticize nga wa na ni kapuslanan kay naghearing ta og
Legal ba, makaturunganon ba ang pagpadala dayon sa former President Duterte ngadto sa IEC nga korte o presuhan, or dili ba? Nga naman, kay naghearing ta para pagtimbang-timbang kung makatarunganon ba o dili, legal ba o dili, pero tuan na priso na. Nasa mo ingon, dili oy, mapuslanon gyapon kay nga naman, naa pa may 5 nga isyuhanan pagwaran. Para na lang ni sa future nga mga arrest warrants na sad nga i-issue sa ICC. Hain may sakto ani. Nag-hearing after na priso na ngadtos gawas, o unsa may maayo mag-hearing o sa una pa himuon ang desisyon. Sa Ginoo ug mao say gibuhat sa mga Hudiyo sa una, kinahanglan gid usa paminawon ang matag side, maningkamot hangtod sa katapusan nga mahibaw-an ang kamatuoran. Ug naa sad na sa atong konstitusyon, kanang atong mga human rights diha, Bill of Rights, ug sa atong justice system. Kanus aman ta makasunod sa Ginoo kung mosunod ta sa balaod nga gihanay para sa public welfare, public order. Tanan nga balaod nga naaprubahan para sa kaayuhan sa usa ka katilingban, kung sundo na nato atong mahibaw-an, in quotation lang, ang kabubuton sad sa Ginoo. Pero kung mosunod na tas atong personal interpretation sa balaod, unya i-impose dayon nato, posible nga nawagtang trespassing. Balaod yapon, pero ato orang personal interpretation or certain group of persons. Kaya nga naman, maigo manggutaan ang gitawag og mga biases. Bias ba? Kinsa dinhing asawaha nga dili gyud usa muyaw-yaw sa bana, maminaw usa sa bana, una pa muyaw-yaw. Tasang kamot. Hoy mga asawa, auditso gid day mo yaw-yaw no? Putak-putak gid dayon. Nya kanang accuse dayon. Mga bana, kinsa dinhi ang di gyud musinghag o di mo tubag sa asawa, maminaw lang gyud usa sa tanang isulti sa asawa. Tasang kamot. Adi usa. Utrosan mo. Mga ginikanan, kinsa ninyo nga tagaan gid ninyo due process ang inyong anak, di gyud mo musinghag, di mo mga saba, di san mo manglatos, inyo usa silang pasultihon og maayo. Tasang kamot. Ana ay mga duha ka buok ni isa, pero ana rasad kutob. Ana. Mao ni kuwang nato. Pulusta nagsunod kunuhay sa balaod, pero usahay kumkumo nato ang balaod sa atong kamot. Na magidong tatay korte as Filipinos na atay mga korte, muagi gid unta ta sa korte, due process, legal process. Unya sa ato sang personal nga kinabuhi, kamao gid unta tang maminaw sa atong isig katao. Dili ta mo diretso lang hukom. Musulti ta pero naagyoy gitawag og allowance for katubang revelation sa tinuod nga kamatuoran. Kay kani manggong pamaagis Ginoo mga igsuon, lisod kay masabtan. Example, kanang pagpalit og slot unsa man na, makaayo o dili? Kinsay moingon nga makaayo, taas ang kamot. Taas. Sige. Kamong ni isas kamot, kapila na mo nakapalit og slot. Bahala na mo diha. Kay moingon ka makaayo, pero naras imong unahuna, pero og ika na ingnon palit og slot, awayo lang ko, kay pobre man ko. Di gina makaayo. Kay makaayo pa, bisag pobre ka, mo palit ka. Kay makaayo man. Dayon tag rason. Parihaan na gong moingon ta nga
Kanang gisulti ni Kristo nga moingon tamparuson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Makaayo na dili. Kinsay mo ingon nga makaayo na tasa ka mo. Sige. O, tanawa. Dunay daghang mga anti-Christ din nanimba pero anti-Kristo. Anti ba? Antay ba? Kanabang paragod anti-Duterte, anti-Marcos. Nga ang tanang isulti aning tawhana kay antay naman ka, bisag siya pa'y imo kunuhay gi atubang, di na jud kamutuman. Laluya din Kristo karong buntaga, no? Wa din mo sugot aning iyang giingon. Sige, ato lang us-usag jutay kanang niingon si Kristo, higugmaa ang imong kaaway kinsa may mopabor ana nga makaayo na tasa kamot. Ngay usa dito duha tuluran hastang luoy ang Kristo. Kinsay mo ingon nga mooyon nga kulurin ang imong buhok aron mo batanon ka ta sa kamot. Away nang olors buhok. Kiskisi na imong kilay para mabadlisi aron mo angay unya nindot ta kay kagnaong ta sa kamot kinsay mo oyon ana. Oh, klaro ana inyo mga naw. Mao na ato gyong susihon. Pulong banis Ginoo o pulong sa tao. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa tetong tubag, o Ginoong akong Dios, nagadangop ako kanimo. Yes, wa tay laing kadangpan ang Ginoo ra gyud. Aning mga linog, aning gubat, kining kagubot, kining kasamok sa atong katilingban, ang Ginoo ra gyud atong kadangpan. Pero dili sa ta makadangop niya kung di ta kamaong mutuo sa iyang mga pulong. Bisan karon panahon sa atong eleksyon, dili ta magsigig paminaw lang anang mga tao nga nagsigig sulti side sa Marcos, side sa Duterte, side sa mga independente nga mga kandidato kay makailad kay nang ilang mga pulong. Maminaw ta, mudangop tas Ginoo, Ginoo giyahi ko. Tagai ko sa imong guidance, wisdom, aron akong pilion ang mga tao nga angayng pilion. Nya moingon din ang Ginoo, paminawa lang ang kamatuoran. Na makatabang kay nato na sa social media, na ay tinuod, na sa di tinuod, pero dako kay gikatabang kay naa dihay daghan kayong mga kana ganing kasaligan nga mga gibuhat ang atong mga tao nga naningkamot pagpakita unsay nahitabo aning atong eleksyon sa ilang mga rallies ana gi-live man na sa mga gipang-upload ana mabati nato unsay ilang gipangsulti ang ilang mga naong makita nato kay nam sa mga naong diha nga murabag kanang magduda ta kung matinud-anon bang iyang naong, di ba? Sa mata mo makikita ang sa mata mo makikita ang aking damdamin. Makita mo na nato. Nya, makita sa nato ang reaction sa mga tao. Na ay nagsige himog kalye survey. Kaya naam sa mga survey nga makapangutana sa ta, nganong kanimang mga tawhana ang pirming top notcher sa survey? O niya, mura mag-igrali nila, mingaw man kayong mga tao, di man kay sila hot. Nya di ano'y hot kayong mga tao, inigrali, magsigig yung sagit-sagit, di man maapil sa survey. Maminaw tas daan ang mga kalye survey, kana bang aktual bang ilang suroy-suroyon niya, ibadlis-badlis, inana. Makatabang sad, maabli-abli po ta. Mura manig na makak. No? Anha diyan nato makita. Pasabot, involved, open, your mind and your heart and your faith to the realities nga nahitabo karon in relation sa atong eleksyon. Inana ng atong buhaton aron ang kabubuton sa Ginoo mo'y atong masunod panahon sa eleksyon. Nga na pa manggay last nga kuan kontra nato unsa man
tikason ang counting. Sa ato nang tawag og dagdag bawas, na ibawasan na asay dagdagan. Unsa man na nato pagsumpo? But lang. Wala ko kibaw. Mao na. Unsa man pagsumpo na? Dagdag bawas. Humana, nindot na kay kagipili. Ang tanang tao, nipili gyud sigon siyang konsensya. Pero pag abot dito sa machine, gikontrol na daan ang kaning kuan, resulta. Unsa na nato pagkontrol? Ha? Ambot lang. Maminaw sad ta sa mga suggestions. Naa man say mga suggestions ana, na suggestion sa kumilik, na say suggestion sa mga katawhan, ato sang paminaon niya suwaya nato pagtuman. Nga igsuon, dili sayon ang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Apan masunod na nato basta sama ni Propeta Jeremias nagsalig sa Ginoo, sama ni Hesus nagtuman sa kabubuton sa Amahan hangtod sa kamatayon. Og maunay challenge nato karong nanimba, og challenge natong mga Katoliko, og in general natong mga Kristiyanos. Manindog ta. Mga igsuon, pangayoon nato sa Dios ang iyang mga panabang sa mga grasya ang atong gikinahanglan, ug moingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga sila nga anaa sa awtoridad, magiyahan pinaagi sa diwa sa pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang kadasig mabatunan nila nga musangyaw sa mensahe sa Ebanghelyo ngadto sa tanang dapit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang adunahang mga nasod magmanggihatagon ngadto sa mga kabus nga mga nasod, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton, ang mga binilanggo, ang mga idaran, ug sila nga adunay kabilinggan, malig-on pinaagi sa makahupay mga pulong sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang nga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan og mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga matuohong mihalina makatagamtam sa gisaad, nga pahulayng dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagagahom o maluluyon nga Amahan, dawata ang among gipangamoyo, nga among gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.